Wala kaikyas ang Mindanao sa mga dagkong aksidente sa tuig 2023. Ato kining balikan sa year-end report ni Krisa Dapitan. Marso 29 sa gabi, dihang nabulabog ang tibuok nasod sa pagkasunog sa MV Lady Mary Joy samtang anaa kini sa tunga sa kadagatan sa Baluk-Baluk Island, Haji Mutamad sa Basilan. Sakay sa maong barko ang 205 ka mga pasahero, 35 ka mga tripulante ug 3 ka sea marshals. Nangatulog na unta ang mga pasahero dihang nagdilaab na ang accommodation area sa ubos nga bahin sa barko. Tungod sa nagkadako na ang sunog, iyahay na ang mga pasahero sa pagpangita og pamaagi aron maluwas sa maong sunog. Adunay mga miambak na sa tubig dagat. Sama sa 88 anyos nga pasahero, kinsa usa ka retired nga sundalo. Bit-bit ko yung tatlong bag ko. Umano na ako. Nag-iisip ako, maraming nagdadala ng anak. Ang ginawa ko, kasi kasabihan matanda na ako, ang naawa ko yung mga bata, yung mga dala. Angat na angat. Sakay kayo doon para pumunta doon sa unahan. Kasi wala pang sunog doon. Sa tala sa Philippine Coast Guard, miabot sa 33 ang namatay ug anaa sa 216 ang naluwas sa maong aksidente. Sumala sa PCG Zamboanga, faulty electrical wiring ang hinungdan sa sunog. Tungod niini, triple na kuno ang pag-inspect nila sa tanang mga passenger vessel. Hulyo 24, 5 ka construction workers ang namatay dihang nahugmak ang ginatrabaho nilang steel bridge sa sitio Kibakak, Barangay Malamba, Marilog District, Davao City. Nag-install og side panel ang napulo ka construction worker dihang mibigay ang pundasyon sa tulay. Palisuray matud pa ang pag-recover sa mga lawas kay gawas sa gilawmon sa natagakan nga anaa sa 30 metros. Bugat sab ang mga bakal ug boom truck nga midat og sa mga biktima. Nagpagula na og inspection order ang Davao City Engineers Office ngadto sa contractor sa maong tulay. Nagpagula sab og work stoppage order ang DOLE alang sa occupational health and safety sa mga trabahante. Sa Cagayan de Oro City, bulan sa Oktubre, nakugang ang syudad dihang dunay 5 ka miyembro sa magbanay ang nasunog sa sitio Sumpong, Barangay Indahag. Magtiayong Melgen ug Manilin Galpo, laki pang ilang 7 anyos ug 4 anyos nga anak ug igsuon ni Manilin. Apan sa pagsuta sa otoridad, posible matud pang gipatay una ang mga biktima, una kini gisunog sulod sa ilang panimalay. Sa pagsuta sa kabumberohan, dunay foul play sa hitabo. Busa, gimugna ang task force Sugpong Indahag alang sa mas lalom nga investigasyon sa insidente. Mitabang sabang LGU sa pagpahiluna sa mga biktima. Dili man matagnaan kung kanus ang mahitabo ang mga aksidente. Nagpabilin ang paglaom nga dili na masubli pa ang mga dagkong aksidente sa pagsulod sa tuig 2024. Ako si Krisa Dapitan para sa At Home with GMA Regional TV.